Humaan. So, ano kay? Unsay? Umanaw ka. Kung nakay mga pet, dili ko pwede. 2 beses na yan! Hindi na ko pwede. Kung sunod-sunod, rigid ka na ako. Huwag kayo iiyak. Among ganan. Okay, Gahilak. Ala, tarawar ko. Unsay? Unsay? kalmata na rin na pita. Okay. Unsay nga pet mo? Sugar glider. Hotdog! Sugar glider. Unsay sugar? Sugar glider. Mura siyang squirrel, but it can glide. Unsay no? Basta i-google na lang na. Sugar. Yeah. No, really. Buot ka na lang dyan. Huwag man na sa mong klase sa una. I'll show you. Unsay na sa sugar. Nakay mirror. Sige, ako lahiin na ako. Kompet, Pikachu. Ewan ko kayo sugar glider. Buot ka yun.